Hi guys, di ako diri sa ilahan ni Utik. Nagtarok si Utik karon sa iyahang mansyon. Pag mag-anak ko diri, ang kaning iro magsalig yun siya awhaga karon ka. Karon ka. Ikaw ha? Nahalagi. Gada-gana gida siya. Bitaw kabuangan na nato ang iro no. Kanunay gina siya mag-awhaga diri. Nara ni si Titi, oh, muning mga itoy ni Putot, kanara isa ang nabilin. Ha? Agay, nag-ambak ang bag, di ay giahak na. Hulog nga tong milyonis dani. Milyonis ang tulod ko, Andra. Energin. Nay, ininit ni Utek. Hugaw na nan yun to na mo. Kung sa inyong sudan. Wa pa man. Sa tapi lagi ni ah. Tapi nga hijong nya na si Madam Dani asawa ni Kukoy nya na ni si Madam Lilin. Hey, ako na video kay naglakaw si Juan, Madam Utek. Nya nagbuhos naman na sila. Buhos na sila sa haligi. Haligi panilin. Nagtapi lagi to po. Nagtapi. Nya ang ang kusina ni Utik dari wa na demolis na ang iyang kusina. Wala may duty day. Ha? Dumi ko magaron. Napaisa. Naay motor kinsa ka ni si Madam Utik siguro ni. Uy, si Madam Utik di ay. Madam Utik. Nagumpra si Madam Utik kadaghan pa kaysa. Mayaman gini si Madam Utik ko. Dangkat man yang kon dito ah. Langkat ang snack tanan. Diyan na nagsugod na gid si Utik sa iyahang mansyon. Asa? Luag-luag sa din adi ay nga kuan. Ha? Ngano man? Ngano namatay man doy. Giihaw siguro ninyo. Impas lang siya. Namatay. Nya. Berita kay na asi. Mader Marites dani nag haray-haray. Muna ang porman nila ha. Mugkumpiyansa dani kay mamutbol ra man eh. Porman din ni? Oh, porman na siya. Pila kay sweldo dadi? Porman man. Hala. Sa amin naman lagi makagaba. Unsa man ni ah? Labi niya lagi sudan. Ba? Murag maayo galing ni Ada. Naay nangka dani. Mother, di ka gutan sa nangka? Kanos ah? Ugma magutan ka, magdala ka dani. Agi baligyan ako. Ay. Murag na ana sa di bayro nun utang ba. Ama ni si si Kwan, Winnie. Na si Mimi yung si Kuryana wa nag-amin. Napataay pa. Sige magkaunta. Kitigway ni Sherwin ang baka? Yang gibakiro ano na anak ko naglakaw. Ah, dapit man. Mo tahaton niya gitigway. Kabuang man si Kuryana. Asam ni dapit gibutang. Amo siya nagbakiro diha. Ang kuan gyud ang kuanda. Ang magyum. Marang ko na. Kani marang ni. Marang ba ni? Maron. Diba? Maayo mo untay na. Kani siya tiko nindot ra siya marang gyapon ni. Tabla himuon sa lamisa. Dito pa panday guys kay naghanda sa Utik para isnap. Mao pa gani pag paniud to snack na sad. Pagka inahilig ang tayo guys. Ayun. Awa na ni. Pagkamayaman gini Madam Utik. Oy. Ako sa mga plato. Tilemia guys mo pa yung gay ko sa ko kamay. Ito ay ganabri. Na ay gid me Gamay panaog lang. na siya sa duyan. Ganina ra gid sa duyan. Nga si mama, dili na siya tindog diha kay mapulihan ko niya siya. Dali. Unsa man naginom day mo? Gamay lang. Gamay Sport. Dara. Di na ba mo panday? Hala nag-inuma ta ni di ra bata panday dani. Na, impas. Ano ko'y purpose din ito? Pambay ko.
Hindi ko mapanday. Ako sadli ako tigbutang tubig. Ganihara si Kwan, Sherwin nag Kwan? Kuman pa niyo do, uli na. Uli, may bakiro to sa baka. Aya pa man ta nakalapos ang ako kauli ni pag-ingkos ko. Ay, nakalapos, wagi di ay kagid. Yan si Mother Marites, may gid sa di sa paliwaton. Nag-utan tag nangka Mother, dinhi. Mother, nag-utan ta mog nangka. Init na kay diri pud sa bukid, guys. Bayluan ang Kaunta di. Holog to na. Murag na ay makaundan mga unta. Lami kayo ang ilahang sudan. Pansit. Sige, kulod Nya. Ay dili ni siya kuanda. Dili ni siya ramen. dili nilapuhan. Man nilapuhan ni palit naman ang Lami jud ang ramen nga siya lataon ng ramen. pansit ha. Ang ramen dili siya lataon. Pagka na siya maluto, magbukad nya medyo siya murag lata. Pero ang ramen lutoon ni dili siya. Dili siya agka kuanda lata. Uy, panty nimo, bisong nimo mimi nakita. Tabuni ka na. Ito de. Uy ata sa ito. Agul ka lagi aron nagkasugo ka. Dili mi. Unsa man din niya kaning iyang tukor nga balay di ay. Kato nga kuno halublak. Kato nga halublak. Abay na sa makagaba oh. Ni inomon dayon. Tata panos ni. Kay naa may mga kuan din ni muinom sa makagaba. Dili na panosi nga na yang baho. Ila na. Unsa may Kami no na yan ang may panus. Ay makagaba. Di ba panus good kur? Bago man na. Ani na palit nimo? Letsang. Bago na. Bago na gi-deliver. Mga umta. Mauna na yang baho. Di bali ang pila ka halublak ang imo i kuan. Ay si Kuya na pamili. Ibutan na sa kuan. Hapro man sa ti. Hapra asa man pila ka halublak kani? 700 lagi ko na budget yung salan. 700. Padiha lang, dingding lang, o kuan lang. Asa man taga diri, pusod. 5 ka file. Lima ra ka file, tanan. Pero di man na malima ka file kaya dili sa ubos. Lubong man isa. No. Sigura pa na no. Bangagan pa na siya. Lubong man ni. Na. Pila man ka kuan ang imong na order na. Halublak. Wala pa ko nag-order sa lublak. Ha? Wala pa. Inka kay nanay halublak hatod diri. Kuan ra balas ra na og grabas. Ang Dos gihatod para diri. lang sa haligi. Para haligi ra na siya. 700 ka halublak. Oy, snack na mo ho kay bugnaw pa ang kwan o init pa. Snack na mo kay huruton kani karon. Matong bangko naman to. Alan, ikaw sa tumbang ko din. Ikaw dati din. Ako ra. Ako kayo. Alin na kay tagay ta dani. Kitay unag tagay Naway lang nga. Basti pa sa ko. Ari na kay kaon na ta. Way kapoy pag video. Uy, kapit video ka. Tapulan lang gid nimo di kag tindog. Pinar na siya sukat pag abot niyan. Kura ra na diya abutan na nakatindog ba rin na tanak ngora man. Kaon na natin yung magana nagrindog, nagpahukan. Pahuka diya papa. Isip kaon tama sa lulumukad. Da, manyang maas. Daliin. Nagmanyang maas. Tagsara ka na ang bunya man. Ali Naman udtot ta. Wa man ko nagkaon. Abato. Basa ko yun. Nay kaon dani ko yo. Kawaton gid mo gold. Mag-aasawa. Ang pipiliin ko. Ang pipiliin ko. Ang may butol dito. Agoy pa. Tantan mama. Muna yung kanta. Ako di na sa kasumdo sa vlog kay pag una-una man. May bulad ulan na kayo. Say, amo mo po. Ano? Ang baso. Ali na pa kay Dagda, namilas mo na siya karon. manang ay pag sa lipod diha kay iyang vlog o kitay mag-adjust kay imong likod lapad kayo. Bata sa day! Nabe na siya tindog. Pinabuyag.
Amin kita mag-adjust niya na kay di na siya tindog ano atong hawanan. Pakuan mo, pero siya humanan, sige na siya video sa inyo. Taon kay karon pa siya nakabot. Sama mo tubig may alay. Niya, yung kabaya. Tindog ga ma. Hindi Ay naman. pagbuot. Ay, pagbuot. Ay pag tinapulan ma. Ay gano'n ba yung gani ako yun? Wag kay mahimo niya. Naman niya ba sige tutuyaan. Tuwat lang ko na magdoon. Wag kay mahimo. Nasi Madam Joby diha. Hindi mo mga video niya. Malayo ta. Itoy. Ang mata sa itoy kay puti. Itoy, tanan ka to itoy. Maduha na niya akong Puti. video take out rin. Puti ang yan. Duha, lima na nakapluran. Di sa na ipangas. Taghan pa video na pundo. Ya ha? Oh, Ako na kuan ang kuan na kay para nag-add sayang kayo. aron. Mami. Unsa man? Oh, mami, kaya na. Napadadani video lang upload tik. Oh, mami, kaya Dan lagi pag-editan na pang-editan na ba nini? Ay, na. Kuan gapon. Idot kay na for storage naman. Ah, wa na to. Gahapon o ganina? Di gapon. Hawa na. Ah, wa na to Ganina mga ka man video. nagipangas. Ganina po mo nagipangas. Oh, ni si mama. Sayo sa manisay naman nag luto-luto say. Pan, mana? Aw ganin. Ganina pagipangas, giditan gahapon. Gahapon gi galitan. Ay, nagdana. Mura man tada nagkakang Maningala pa ka ni mama nga. Pagkaluding na iyang una-una kay Marites man lagi. Gahapon, ganiha pagipangas ang cellphone unya. Gahapon. Gahapon gidilitan. Murag ang kakang nagikog sabot na ni ba? Basig unya na ni man langkat na ni. Magayog sutas maray. Ay, ano ra magkusay di lang tinilo. May baso Nabala ka lang din. Nasa tindog kay kulay. Katulog na lang ko ni say. Ang sugba mo bangon. Pagkaligo na dito. Abi sa likod ay panig tani. Dong, ay tiso siya mo. Ay tiso siya. Pero man. Kasi siya nagtugon, masag nagsaba. Oh. Sabon na mo tayo. Kaligo ka? Oo. Nanay na tubigo. Kusog tubig din di ay. Naunya wala man Sabon na mo tayo, doy. Utek. Ha? Ang katong kuan wala to si size aw si kuan nakawas-was dito kay wala nakagas ang tubig. Asas ka ba lagi? Adapit dito sa balay. Wala kagas dito. Shampoo daw kuan sabon mo. Pundo ra sa kuan yang gi. Kuan kawasin. Hapon na magud mag-awas para gahapon daw. Ha? Hapon na. Ayan. Nay maturo na. Grabe rin ito, purikot ng kay Sirwin, balik. Hindi naging gamaya. Wala ginaman sakto sa buko. Hindi siya answer inyo na kung ipandak mo kung ano kay gihaw ni birthday ni mami uma. Piso. Kumanadto. Kumanadto bole man. Mana ang birthday to bol. Manyanita na lang daan karon. Kasi ang manyanita man. Tingol Kanta na lang dito lang nila mula tisuryo. Kanta na lang ni karon eh humana man di ay. Dito ko nila tisuryo kay Sumad. Sa dito pala na ilan ni Lili nagsuka siya. Sukahan na dito pagi ka na mo gapon. Nya. Kuanan lagi na. Kuanan dato sa ilan ni Lilin. Dato sa iya. Adapit. Kadala ay dato sila kuan ba? Ano na? Agianan to sa kuan. Agyan lang ta. Ugaon na lang. Dito pa sa likod paingon. Ayun sa pa. Nya. Nasugok lagi uno niya. Ang engkalto. Eh sus ingon lagi ko nagdalaw na sa ospital kay wala luspat naman kay siya. Mimi. Oo. Nya. Lagi adto na mo ilailin. Pag-abot lailin na. Arang-arang na. Sukaha siya dayon. Dito sa ospital kay kana nana dili ka na. Pag-abot lailin sukaha pa siya. Gani. Kamulog gitambal nilin suka siya. Lagi kuan pagkahuman. Abot dito la papa ipainom dito sa katong lana dayon. Pagpanguli naman sukaha pagit siya gapon. Wa gi siya kaon lagi gabi panyapon pag dinhi na mga alas 12. Ngayo siya ingin siya na ikanon ako na ko ininit. Tato ininit. Ingon din siya dili asi kuan ra asin ra daw kuan tubig bugnaw. Tubig bugnaw yang ipabuta.
May kayo na tubig bugnaw. Ano ba nga kanang, ano ba nga, kuan, tubig. Amoy ang ipabutang sa kanon, nakahurot siya sa isa ka, pasa. Nga, Kanon. tubig. At, nga. Tulog din siya, may naman tulog din pagkabuntag. Ang ingon ni Ilin na sugok ra niya. Nasugok niya. Naagi di diha da. Na. Sila ay putik. Malinaan mo. Or na, Alas 6, gabor. Aging una na ba, si Rimon, gitakong naninyaw kay ipasaka, kay hapon na. Nakini kay og ang MG kay dito pa maginag kunuan na tong palkata. Dito ni palkata ba nga gikundok? Dito pa magid sila budlungaon din ako. Alas 6 gani muna nagtinggawa sa mga dili ingon nato. Kinanglan ang mga bata ipasaka na na. Tanawa. Og kato ang pagsuka-suka ni Mimi og gidiritsog dala sa ospital lahi na pud ang findings. Mas mainang dito una sa albularyo. Mugan ikulbaan lagi kung may lagi lutay na, sus lutay na gud siya. Nawa lagi trapuhan na ako siya kay dadon lagi na mo sa ospital. Puro siya nagilaka gapon. Sa hospital na. Katugapon dito ilalili nagkatahapas siya. Nagsugod na to. Oh, nakatong pag video kiya ninyo nagsugod ito. Ya sakit-sakit siya tiyan dadto. Nya kay nakasuka man gid siya. Suka siya kung atalan balag di pa ko ka-upload pangas na wa pa ko naka-upload. Nagpangas na migapon. Mao nang sa magtuo lang sad kay kami agtuo man mi. Kung kamo di mo magtuo nara ninyo. Ug di mo magtuo na magtuman mo sa inyo diretso hospital dayon na patay mo. Kay lahi man ang uban. Nabi ang uban dili ba ingon kay kita rang nagpuyo diri sa kalibutan. Muna yung uban nga kung di magtuo na nara ninyo di mo magtuo. Napakato pag inamo dito kay si Ilin wala diha kay kuwasad ni Kagawad Bunjot gidalas Bidina. Nya Nagbalik na mi kaduha no din nami nagadto dito. luyang kay siya. Luya lagi kayo. Nya unsa way gipangayo sa kuan? Palina gani. Kada unsa man oras sa Alas 6 ni sapon. Gabi nagpalina ko gabi abot gid gabi mga alas kay alas 8 na beto Pag abot na mo din ni gabi gipapamalina gid ko nilin din Naingon na sa pagpalina kanang nay bayabas dapit sa inyo. Kay agyanan gyapon na diha naputong dito nga Ano palina. bayabas? To. Kana dana. Mm. Agianan dai gyapon na dana. Na, isa pagpalina dito sa inyo kay sa magtubunga pakas kabulakan pagkaugma dito na ilalilin dayon. Ngaon nga dito ka magpalina. O duha dito ila palinaan alas 6. Tulog. Mo lagi. Dani ka balina ka pero. Oh, gabi dia. Sug na. Na wa man lagi na ablihi papa ang kuan. Makagaba. Ablihi na na kay ta. Ta. Hindi na bitan na sa mga katrabaho Ha? Hindi sila makatrabaho. Lubog na. Asa di makatarbaho? Ba ma di pagkatarbaho. Kayo bog. Ay sige oras. Ay hubog nga gamay ra man na. Bre nga. Di man na mo kanam. Kaya sila kay manginumay ang aning isa ka lungnik. Di ay mo kanam pero mo lagi nga mag-inom isat yan ibutang di sa ulo ha. Na Hindi mo hurot. ha? Na lagot sa bagi ko ha? Sa tiyan ibutang di sa ulo. Kasabot? Agtawa mas mama mura mag.